Guys, mayong hapon guys, ni ako diri karon sa Barangay Bisigan, Cagayan de Oro. Onya niabot ko dinhi kay doon na may reklamo nga mahitungod aning daycare center nga gimugna sa mayor sa syudad. Onya congressman pa siya ani hangtod karon wa pa gihapon mahuman, no? Ang mga kabilya guys nangatumba na, oh. Ang mga kabilya, oh, human na ni og bidding, human na ni siya. Gi-award na. Ang tarpaulin din nalata na. Di na nato makita ang tarpaulin. Onya buhing paghulagway nini ang kabilya nga nagbarog kini na lang, oh. Pusti unta ni siya guys pero wa mabuhusi kay wa man mahuman. Now, ambot og unsa itubag pod sa atong syudad base mo ingon na pod sila fake news ni. Dili ni siya fake news. Oh, milyones ang kantidad ani. Pilay presyo ani? Pilay 1 million kapin. 1 million kapin ang kantidad ni ining maong project guys, wa mahuman. So guys, salamat kayo sa inyong pagtanaw aning lain na pod nga reklamo nga atong gianhian diri sa Zone 6 Barangay Bisigan, Cagayan de Oro.